Good morning 100 times, Ma'am Jess. Ug sa atong mga suking tigpaminaw. Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast, alas 3 sa kadlawon ang sentro sa mata sa bagyong Betty o sa international name nga Mawar. Gibana-bana base sa tanang available nga datos sa 320 km sidlakan sa Itbayat, Batanes nga adunay maximum sustained winds 120 km per hour dool sa sentro o paghuros hangtod sa 150 km per hour. Hinay nga naglihok kini pa northwestward. Southwest monsoon ang nakaapekto sa Mindanao. Ang Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan o panugdog kilat tungod sa habagat. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin gikan sa habagat ngadto sa habagatan nga adunay kasarangan ngadto sa kusog nga pagbalod sa kadagatan. Karong adlaw sa Tanggob City gipaabot ang mag-ulan og bagyo uban sa pagpanugdog og kilat. Taas ang posibilidad sa pag-ulan. Hinuon hinay ang pag-ulan ang kinatas-ang nga temperatura mahimong tropical nga 30 degrees Celsius. Samtang ang kinaubsan nga gitagna nga temperatura mao'y init nga 25 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:26 sa sayong kabuntagon ug mosalop kini sa alas 5:59 sa kahaponon. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras ug 34 minutos. Alang sa mga kaigsunan nga nag-atang sa tong kadagatan, unang hunas kaganang alauna 33 sa kadlawon. Unang taob unya sa alas 8:30 sa buntag. Ikaduhang paghunas unya sa alas 2:40 sa hapon. Ug ang ikaduhang pagtaob unya sa alas 8:40 sa gabii. Atong oras alas 6:33 sa sayong kabuntagon. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Untoy Restiliador, una ang Ginoo.